Isip kabahin sa milabay nga Sinulog Festival ni atong buwan sa Enero, kipahigayon ni atong adlaw nga Martes ang awarding ceremony sa Sinulog Film Festival dito sa Robinsons Atrium. Atol sa program, kipakita sa Sinulog Foundation Incorporated ang nagkadaiyang entries sa mga Sugbuanon nga filmmakers aron dunay kahigayunan ang publiko nga makakita niini. Kipahibaw sa SFI nga aron makadaog sa maong pa-contest, kinahanglan nga ang short film magpakita sa spiritual nga aspeto sa Sinulog festivity. Si Mayor Michael Rama nga usa sa mga dinapit nga bisita, mipaabot sa iyang mensahe ngadto sa mga mananaog. Very Michael, claiming Ayaw Eucalypti, Senyor Santo Niño will always answer for our prayer. Gilangkat sa entry sa Omega de Salonera gikan sa Surigao del Norte ang Best Director, Best Cinematography, Best Musical Scoring and Sound Engineering, Best in Editing, Best Story and first place sab sila sa Best Video Documentary. Ang pelikula sa Omega de Salonera nga kauban nagpakita sa ilang mga nagian nga kalisod aron lang makasalmot sa Sinulog 2023. Samtang gianunsyo na ni Mayor Mike Rama nga nangandam na ang syudad sa Sugbo alang sa Sinulog Philippines sunod tuig. And I want to have a Sinulog Philippines na magsugod this year o mukulminate ini ka-January na ay ginganlan og preliminary, na ay semifinal o na ay final Sinulog Philippines. Ang Sinulog Film Festival ang usa sa mga kalihukan nga gipaabot sa publiko. Giawhag ni Mayor Mike Rama ang mga Sugbuanon nga filmmakers nga ibutang sa kasing-kasing ang ilang himuon nga pelikula o gihalad kini sa balaang bata. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.